Adto kita karon sa rotonda nga anaa sa poblasyon sa syudad sa Danao kay dito daw mutuyok ang train para mobalik sa syudad sa Sugbo. Mga higala, ato ikahinabi karon si Joshua Boyet Abeliana, makahinumdum siya sa mga istorya kaniadto sa iyang mga kagikan o mga kaliwat bahin sa train dinhi sa Danao. Yat, unsa may mong hinumduman niya? Ang istorya sa akong lolo kay katong akong lolo mao man toy gadagyo sa trabaho diri sa bukid sa Danao pag mina anang mga carbon nga kay ang carbon mao may mo fuel atong pagpadagan atong train kani kunong lugar sa una gitaw bali mao ni ang kambyuhan sa train mo na hangtod karon kaning lugar ginganlan og kambyuhan Sa poblasyon sa Danao. sakop sa poblasyon sa Danao. Dili kabot sa gikan nga do sa estasyonan sa train sa Maslog ato mga naog nga pasahero mobiyahe dayon ang train diri sa Danao para pag kambyo sa iyang ruta, pag ilis og laing ruta padung balik sa Cebu. Mo nang gitawag ning lugar ang kambyuhan. Kay ang coal, ang coal or carbon gikan dito sa bukid inaog din kanya. Kaning karsadaha dinhi sa una ang mobiyahe ni bagong ra kanang sakyanan nga naa sa mina. Pero naagya po release. O naagya po sa release pa dong sa Pero bukid. gamay, no? O gamay. Way sakyanan makabiyahe nga to gawas atong bagong. Mao ning dala na. O mao ni dala na po siya karon. Nya kaning bakante nga yuta dinhi ana na diya mag-ilis og ruta ang train. Pauli nga to. Dire. Oo. Toyok mo. Ngano nalingin man eh. Kay mo to. Himo na isang rotunda pag humana Kaya sa dakong hawan. Oo, pag wala na ay release nga ni pag humas gubat. Kining maong edipisyo saksi ni siya sa kaagi sa train dinhi sa katapusang estasyon nga mao ang Danao. Makita nato nga ang mga katapusang estasyon sa train Argao ug Danao mao'y mga dagkong mga lungsod karon. In fact, ang Danao usa ka dakong syudad. So makita nato nga dako gid ay ang natabang sa train diha sa Kalambuan niining mga lungsura ug sa Sugbo mismo. Apan nganong wala naman tay train karon. Duha ang hinungdan sa pagkawala sa train. Ang usa mao ang ikaduhang dakong gubat. Ang ikaduha ang kompetisyon sa mga bus sama sa Filipino Bus Company ug sa autobus nga kaniadto ni panag-iya og mga Amerikano sa panahon pa sa train. Bisan gisiguro sa mga awtoridad nga dili mas moubos ang bayad sa bus kumpara sa train, nakakita gyud og paagi ang mga kompanya sa bus unsaon paghatag og ticket nga lahi sa hamubong bayad nga ilang kolektahon. Aduna gani kaso nga gipasaka ang Philippine Railway Company batok sa Filipino Bus Company niadtong 1932 tungod sa ilang paglapas sa balaod mahitungod sa plite sa bus. Kini ug ang dakong gubat batok sa mga Hapon mao'y nakapahunong sa Philippine Railway Company. Sa sulod sa unang tuig pa lamang sa pag-okupar sa mga Hapon sa Sugbo, ang mga gerilya halos kanunay nga ambuson ang train nga sakyan sa mga Hapon padung sa habagatan o padung sa amihanan. Gipangbombahan usab sa mga tropang Amerikano ang mga tulay sa wala pa miabot ang mga Hapon. Busa limitado na kaayo ang maagian sa train. Og sa pagsugod pa lang sa liberation, gibombahan ang Sugbo niadtong Setyembre 12 o 13. Ang Central Train Depot mao'y usa sa mga target sa bomba og tuod man igo jud dayon kini. Unsa may atong nakatunan mahitungod sa kaagi sa train diri sa Sugbo. Una, angay natong mahibaluan nga ang tanang dagko og malambuong mga lugar sa tibuok kalibutan wala mihunong sa ilang mga train bisan na agian kini sa gubat. Ang Argao ug ang Danao milambo gyud tungod kay ang tanang mga produkto sa mga kalungsuran nga wala na agian sa train dito gyud nila idala sa Danao o sa Argao busa ning tubo kining dakong mga lungsod. Ang train nagpadayon karon sa Europa, sa Amerika ug halos tanang nasod sa kalibutan. Busa maingon nato nga walay dakong syudad o probinsya nga miasenso og nagpadayon sa pag-asenso kung walay mga pamaagi sa paspas nga paghatod og mga pasahero og produkto niini. Busa angay kaha ibalik ang train sa Sugbo.
Ug dinhi natapos mga kaigsuunan ang atong mabulokong episode sa programang Naguluhan Kabilin. Nanginaot ako nga aduna kamoy nakatunan ni ining atong pagtuki sa kaagi ug kabilin sa Subo. Kung aduna kamoy mga pangutana kabahin sa atong kaagi o kabiling Subuanon, padadi kami og email sa mosunod nga address ug paninguhaon namo nga matubag kini. Kini ang inyong host, Jojo Bersales. Daghang salamat ug sa sunod higayon magkita-kita pa kita pag-usap.